Yes, salamat sa pagpindot sa akong video mga ka-idol. Kini nga video, usa kini ka tips para sa mga mahilig mag-video kay. Kung ato pagdiskutan na karon, nakita yung mga pila ka sundon, no? Disclaimer lang, dili ko maayo para lang ni sa akong mga sa akong bahin lang, no? Sa mga maayo na maayo na gito sila. Sa mga gustong mag-video kay, kung paingon mo sa video kihan, mao na atong topic karon. Pero kung mga baguhan pa lang mo, no, kining tan-aw sa video nako karon, kung mga baguhan pa mo sa akong channel, paki-subscribe naman diyan, no, para dumami ang mga subscriber natin, ug pakipindot ang bell button para updated mo kung na ako'y video, no. Bisaya ni mga ka-idol, usahay, pero maghimo tag video nga napay Tagalog para maintindihan naman ng mga hindi makaintindi ng Bisaya. So di ta maglangay, di ta magdugay mga idol. So nagkopya ginako. Ang atong video medyo dali-dali lang ni. Pero makahatag ko og tips. Disclaimer lang ha. Sa mga maayo na gina sila mukanta sa video kihan. Para ni sa mga kuan lang, kanang jamming-jamming lang, mga inana. Gitawag na tog lingaw-lingaw. Pero no, tips para sa mahilig mag-video kay. Unang-una, dapat i-ready na to ang atong tingog. Siyempre, bahalag, sentonado ta, bahalag, medyo yabag-yabag ta mo kanta, at least mo kanta ta. No, na may freedom ang tao para mo kanta. So, ang tips na to, unang-una, dapat i-ready atong tingog. Dapat dili ta pagaw madto dito, labi nagdakag tao. No, dapat ready ta, maging ready ta kung mahilig ta sa video key. Tapos, ang ikaduha, di ka stress, no? Kanang dili kay kakapoy sa trabaho. Kanang gikan ka ng alsa, kapoy kay ka. Siyempre, imong imuhang enerhiya, imong energy, mabawasan na siya mga ka-idol. So, dapat, dili ta stress. Kanang tama-tama lang. Mao ka na siya ang ikaduha. So, para ni sa ko ha, ikatulo, mao gini. Mao ning uban, no, nga usahay nasa video kihan, magsalimuang na sila, no, kay wala nila nahibali unsay mga technique. Kini nga technique ni nakuha ra pud nako ni sa uban, no, na learn nako base sa ako alang pud. So ikatulo, mao ni siya kantahon ang kabisado nga kanta. Ayaw mo kanta atong dili kay ninyo kabisado, okay, mo flat mo, ma-sharp mo, flat mo nya sharp, siyempre sintonado ang labas kana gyung kabisado na nimo. Kabisado ng lyrics, ang mga tunada. Ana siya, mo ni piliun nimo na ni sumbok. Nang kini kabisado nako ni. Og ikaupat, kung lalaki ka, dapat ang kantahon nimo pang lalaki lang pod. Except atong mga tag-as kayo mga tingog nga ang ilang tingog high pitch kayo nga pwede pang babae niya. Tips raman ni para sa mahilig sa video kay. So yung sundo na to ni siya, medyo mabawasan na to, ang ma-learn na to, ani di ay, tama di si Idol Charles Celine, inaani di ay. Dere, kaupat mo man eh, basahan ako usaba ha. Kung lalaki ka, pang lalaki lang ang dapat nimong kantahon. Example, ang imong pitch, pang Bing Rodrigo, ana siya. Dili ingon nga birit, kuya to si Bing Rodrigo, kay buo kay to iyang tingog. Kung panpog ka, medyo tagning kag tingog, mga April Boys, mo ka na siya ang tips number 4. Kay, kung kantahon nimo ang pangbabae, parting taasa na sa lalaki. Sa mga nakapansin diha, kanang mga singer diha, mga subscriber na ko nga, kasubaybay sa ko agyod, mga mayo mo kanta, siyempre, kabalo na mo ana, sa mga wala nang ni nakabalo nga kumukanta tag pang babae, kung atong sundon taas ra kaayo kitang laki, kumukanta po kung ato pong mubuon mubu ra po kaayo. So di gid dili na to range, gitawag na to range nga pang babae taas gid siya. Ang pang babae pod, kung babae ka, example babae ka mukanta ka pang lalaki, mubu ra po kaayo. Kung imong taason siya sa imong kuan,
sa range nimo taas ra pug kayo, hindi na to masabtan mga ka-idol. Mao nga kung panglalaki ang kanta, lalaki na lang kanta ha, kung lalaki ka. Kung babae ka, babae kanta ha. Ana na siya. Number 5, di lang ta maglangay mga ka-idol. Ayaw mo paghulog og kanta nga dili kabisado. Mao ni siya. Mao na diri sa number 3. Kay kini siya sa pag pindot man ni kanta dito sa bidyukihan, no? Ayaw mo pagpindot nga di kabisado kay ang labas ana stop jud na siya. Nya labi na nilaing bidyukin mga hinawayon kayo, no? Sa una nga ana. Patuga mag tuplok diha wala man humana. Mao na nga isang malikaya na to nya. Ang uban ana makakita na og kining lalis sa bidyukihan. Diha magsugod ang away. Nalikaya na gina nato. Pero peace lang ta. Kan lang god sinabtanay lang ta. Pareho man ta hilig sa musika. Ang uban ani nga mga tips mga ka-idol. About ani, disclaimer lang ha, usbon ako, dili ko maayo kapag ka-singer, dili ko perpekto. Base lang ni sa ako ang na-experience o na-learn nako sa ako. Daghan pa kong mga tips nga akong mahatag kaninyo mga ka-idol. No, dili lang ta puro kanta ta diri. Nabot tay mga tips nga. Usay buhaton, pag-atiman sa tingog. Sunod atangan na to ang mga video mga ka-idol. Ayaw mo kapulan usahay. Mukalit na pug sulbong ang video nako diri nga channel sa Charles Celine. Kahit lag kanta na pod parody na pod. Usahay na ay cover, usahay original. Ayaw mo kapulan kay usahay upload po ta og mga videos about sa ato ang sa atong trabaho para ani pag-vlog. No? Unsay mga tips about po sa pagkanta. Dagantag makatunan pwera lang atong mga maayo na, no? Kita nga pagka vlogger mga kuan medyo kuan man ta, small ra man ta siya. Small ra man ta. Pero mutudlo ko og mga tips nga gikan sa kuan. Kung sa uban, kung sa ilang comment, comment lang mo. Og di lang nako lang ngayon. Daghang salamat mga ka-idol og bye-bye.